Yo. Hello Sir Aid. Ni ana ang amo ang preparasyon alang sa bag-ong tuig 2025. Ug salamat kaayo sa mga blessings nga among nadawat og healthy ang among panglawas. Hatagan kami kapiskay sa kanunay nga unta. Abot pa among daghang katuigan sa among kinabuhi. Salamat usab sa imong mga blessings nga gina-share dire kanamo ug ingon man sa pagtabang sa mga katawhan sa ilang kalisod. Daghan kaayong salamat Sir Eduardo. Happy Thanksgiving 2025. Atong pala ang pagbasa ng kagabion makita sa San Mateo sa iya ang kapitulo 6 versikulo 6. Apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong lawak unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Igsoon ko diya kang Kristo at ang atong nabasa karon nga mga balaang pagampo pasabot kini nga kung magampo ka gikinahanglan ang imong pagampo nga tago diha sa imong lawak sa imong kwarto aron mahimuot si Ginoong Hesukristo. Buhata kini sa matag karon ug unya sa matag adlaw aron ang Ginoo malipay nga nagtan-aw kanimo. Igsoon ko diya kang Kristo mao kato ang balaang pamalandong bahin sa akong gibasa nga balaang Mateo 6:6. Balaan ug halandong amahan aniya sa kami sulod sa lawak sa akong igsoon nga si Jocelyn nagampo ani mga orasa ani kagabion nagatawag mi sa ngalan may gabi ida kanimo una sa tanan mga ipasaylo sa among mga sala nga nabuhat diri sa amo ang kinabuhi ilabi na ning adlaw nga Domingo. Ginoong Hesus nasayod mi nga way matago diha kanimo. Makita gayud kanimo ang tanan nga among gibuhat tumikan sa imong pagkagamhanan. Naot mi nga bisan pa man sa among mga sala imong gidawat ang among pagpasaylo aning among pagampo karon diha kanimo. Ginoong Hesukristo, salamat usab sa mga grasya o panalangin nga gihatag mo kanamo. Aron padayon mi magpakabuhi sa kauban sa among pamilya, sa akong mga igsoon, akong inahan ug akong asawa ug akong anak na si Jebe. Ginoong Hesukristo, ibugbo ang grasya nimo sa matag adlaw kanamo. Ipalayo mi sa mga kataladman, kasakitan, kakulian, mga problema. May naot mi nga ikaw magpataliwala namo sa kanunay. Imo kami giyahan aron kami dili kami tumpawak sa mga kadautan. Ginoong Hesukristo ning among atubangan karon nga mga prutas ug mga pagkaon pinagi sa imong gahom ibukbo ang grasya nini aron mao ning maglig-on sa amo ang panglawas kini mga pagkaon sa among atubangan. Ginoong Hesukristo, wala may mahimo kung wala ikaw. Sa kami nagpasalamat na aning tuig 2025 nga puno kami sa paglaom bisan pa man tuod sa mga kawadon, sa mga problema, sa mga kakulian nga mabot sa among kinabuhi. Salamat kay sa imong pagkamaayo sa kanunay. Ginoong Hesus, bisan pa man tuod sa among pagkadautan, imo kami gipagkamaayo. Bisan kami sa among pagkamakasasala, imo kami gipagkamaayo. Ginoong Hesus, kining tanan akong gisalig, gitugyan sa ngalan ni Hesukristo.
personal na mong manuluwas ug gamhanan sa tibuok kalibutan. Amen ug amen. Amen. Thank you.